Hello. Hello. Mayong buntag Mindanao. Mayong buntag Visayas. Mayong buntag Luzon. O mayong buntag Osaan sa Tibog Kaliputan. Nga ganun na nagasunod ang atong programa. Matag buntag, matagabi, Idrisa, Tili, Radio, Radio Ronda, DXQ, RPN, CDO. May bunta ko sa sa itong mga isoon sa Davao, Tango City, o dihadapit sa Leyte. o sa tanang dapit, mayong bunta ko, may bunta ko sa sa Buhul, Kamigin Island, Bukid Nun, Miss Sammy Sorinta. O sa itong syudad sa Cagayan de Oro City, good morning, good morning! Adlaw, karon Alunis. lunes. Okay, let us pray. Lord Jesus, I love you. Holy Spirit, I love you. Father God, I love you. Salamat, Father God, nga sa tanang higayon. Magalul kami sa imong trono sa grasya. Pinaagi kang Kristo Jesus nga among Diyos nga manluluwas. Uluban ka ni ng Espiritu Santo. Salamat para gading kabuntagon na super, super, super sweet ang among katulogon. Super, super, super healthy ang among lawas. Tungod kay nakaambit kami sa imong kahupnganan. We are complete in you. We are seated with you in heavenly places. we are reigning with you. salamat. Ning kabuntagon, holy spirit, acknowledge your presence. this morning we welcome you holy spirit. salamat, lord, pood, maga-ministro, you. simon katauhan from the north-southwest, that you will open their spiritual eyes, that you will anoint their ears to understand your word, because your word, is precious than pure gold salamat father's anointing that you impart to your servant in order to destroy all the works or enemy that is the devil satan demons evil spirit the principalities the powers the rulers this providence and high bliss, the prince of this earth the god of this world i will destroy your plan in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, mga bungkag ang inyong mga plano. Dili ka mo magkahimog kadaot sa mga katawan sa Diyos. Especially here in our nation, in our Philippines, we thank you, Father God, that the corrupt, mga corruption, our leader ng mga corrupt, mga wagtang, mga wagtang sa mga nasud sa Pilipinas, mga doktor nga korap, mga wagtang, mga wagtang in the name of Jesus. Tanan nga mga korap. O gabi na sa mga komunista, komunisim, mga wagtang sa mga nasud sa Pilipinas, mga rebelde against the government, mga wagtang kundili sila maghinulsun. Og salamat, Father. Nga mong nasud magpadayon nga malinaon. Salamat sa divine protection sa among presidente, vice president, down to the lowest rank. Thank you for the protections of our leaders. Og salamat sa mensahe. Nga mong ihatag sa matag sa kanamu. All the glory belong to you in Jesus' name. Amen. Okay. So, pala yung tanong. nindot kay ning mga lagad to sa Ginoo kay mahibawalan man din what is the objective no why god created us unsay rason unsay katuyuan nga gibuhat ka sa dios so tanan natong mga pangutana masulbad when you read the bible No ato nang isgutan nga ang Biblia pulong sa si Dios, ang Biblia ang pul pulong, pulong sa si So kung atong tuhuan mahibalo kita. ta. Pero di magtuon, di gyud ta kabalo. Una usahay ang mga tao, hinaot unta Lord. Puros lang hinaot walay pag way assurance. No? Kita nga nahibalo doon na tayo kasiguruan. bisan asa at abalulong safety kita. Tungod kay ang Diyos nga itong yalagaran, pinakarabes nga magbalantay, huwag makulang ka na ito. Si David, iyan ang giprapisay nga walay makabarog batok na ito. No? mga pukan ang linibo sa atong kileran. 10,000 dili magaduluway. Tungod kay dunay ay Diyos gamhanan nga nagpuyo sa atong kinabuhi. Okay, ang atong minsahe karon, No? Matod pa diha. Sa Salmo, uh, Proverbs 13.3 ako na kay Biblia. Just open your Bible with me. The one who guards his mouth protects his life. The one who opens his lips invited his own ruin. Agoy! No? Ang Diyos magapanalangin o dugang sa iyong mga pulong. Matot ba? No? Siya, Matod pa siya nga nagabantay siyang baba. ba ba Mabani? No? Matod pa rin siya nga nagabantay siyang baba nagamping Nag-amping sa iyang kinabuhi Siya nga nga nagbuka Og daku siyang mga ngabel mudangat sa kalaglagan ang Diyos magapanalangin og dugang siyang pulong Hello Muna igsuon nga bantayan ato atong atong bantayan ang atong baba Dili ta magpataka og yawit yawit kaya nga itong kaaway, nagtuyok-tuyok. No? Bisan si David. Naibalo si David. No? Naibalo si David. Mabasa ko sa nanimodiyas, ha? Salmo. Salmo 141, verse 3. ingon si David, three, ingon three, Lord set up a guard for my mouth, keep watch at the door of my lips. matutpani oh. David, butangan mo oh hiba. Oo, bantay ang akong baba, bantay ang pultahan sa akong mga ngabil. So that is the prayer of David. Muna ng a bantayan baba na dilita magpataka magpatakaog yawit yawit. Kaya the Bible says Jesus, ingon ang pulong sa Dios, Jesus mismo nagingon. What is the burden of your heart, the mouth speak it. Ya, yeah, nahibalot ha? Sa ato nang gibasag yan na, who, who is keep it? His mouth keep it his soul. Who is open wide, his lip ruined to him. Kaya nagabantay siyang baba, -ba, matod pa sa Proverbs 13.3. No, Kadtong nagabantay siyang baba, nagamatnon -ba, sa iyang kinabuhi. na. Apan katong nagawalis, nagawalis sa hatlapad gayud sa iyang ngabil alunay kadaotan. Mo no man ang realidad, kundi ko ito magtuon. Ha? Ito magtuon, di ito malo. Di ito magpataka sug sulti. Kaya ang atong kaaway, nagtuyok-tuyok, nagapaniid, kung nga kita iyang matiklok. That we have our enemy, the devil, whether you like or not. But remember that our enemy eternally defeated for. No? We are always victorious. Tungod kay, walang magawa ang jablo. Inanggala na sa kanyang armadura. Wala na siyang magagawa. Kasi alam natin ang katotohanan. Kaya lang, just keep or guard your mouth. Protect his life. Siya nga nagabantay, the one who guards his mouth protects his life. Nga man, mo oh may sa privilege, kinamuhi ka matayon, anay dagawon si mong dila, dawato ni mong samputanan sa imong gipamulong. See? Mo na igiwalin ako ganinang galambunt, ah, gahapon sa fellowship. Bantayan nato atong dila, atong baba. Kaya nagoy gahom atong baba. -ba. No? Pantayan. Una, hindi tabo sa mga tao. Dito sa translation line, The one who opens his lips invites his own ruin. Siya nga nag-walis yung baba o nag-abris yung mga ngabil, naga invite Gi, imong gi imong invite pa kanang gi sini work ng invite kanang gi sabi ni saya pa imong siyang gi gi, gi gi imbitar no gi imbitar niya nimo ang imong kalaglagan kadautan sa si imong kinabuhi mao na sa hindi mga tao. Kumusta mga brother? Yan lagi crisis. Uh, you shall have what you say. O naging yun, Jesus, dawaton ni mo ang imong gibamulong. Muna, muabot ka ni mo galaglagan. Muabot ni mo ang kapubrihon. Muabot ka ni mo ang Kalaglagan kayo sa kumusta mag- Gigapoy na ko, mahirap ko, mahintang mamatay na ko. Oo, oh, si. Yung lang yawa, very good. Kaya karong birahan ka. ta ka. Ita, di sa Bible, akong gipang man magtuon dito ta. Dilit na magpailan ilad Bantayan na tatong dila. Kay ato na bang dawaton ang saputanan sa tong gipamulong. Proverbs 18.21 Kinabuhi ka matayo na nasimong tila dila na ni mong saputanan. Wala ka na buntag. Lord Jesus, salamat kayo sa super hayahay nga kinabuhi. Super blessed nga kinabuhi. Wala yung problema. No? Wala ka mong kinabuhi. Wala yung problema. Kay, Nagoy kinabuhi ka ang tundila. Dawa to rabagin nato ang saputanan. Kung nagsultig kag mga negatibo, mahitabo si mong kinabuhi. Tanahon ni mga leadership man? Kumusta man ka Ako na ako'y diabetes na ko maintenance? Oh, na. Patay ka di magdugay. Ilubong sa minteryo. No? Busa. The Bible says, My people perish for lack of knowledge. Patakataka lang ang sulti. No? Alang-alang pasok ka mamakak na ito. Hmm. Kung wag ka kasabot, iskwela ka, aron kadili kalapait. Nag-open tag-advance Bible course, free walay bayad. Aron matuluan nung sang itong kinabay. Di man gamahin mong kahaya kung ikaw sige pang hulam. Di po gamahin mong kahaya o asin o panalangin. Ha? Masakit doon ka. kana lang giingon nga anak sa Dios unya masakiton kada binuang anak sa Dios masakiton oy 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 di ko mutuong anak ka sa Ginoo basi anak ka yawa anak kamo yung anak lipay mo nga inyong butang ang sakit wag mo ibuot Anak to sa Dios. Gibuhat to sa Dios nga dunay free will. Kay di man malipay ang Dios baya nga magbuhat sa tao nga sama sa robot, siya ray nagcontrol. No. God given us free will. Your free will. No? Naalim mo ang pagpili. Gusto kang dato. Gusto kang pobre. emo mo ng pagpili. Ha? Ganong na pobre ka ka, sige yawit-yawit si mong baba, -ba. namatay kang sayo tungo si mga yawit. Magod Mag sa mga Israelites. Kung sa may gusulti sa mga Israelites, mas may pag mga matay may diri sa wilderness. Di ingon ang Diyos sumala sa inyong gipamulong o sa akong nadungog, akong buhaton ang inyong gipamulong. See? Gani gipasaksi sa Dios ang langit ug ang yuta. Nga ang pagpili na anato panalangin tunglo kinabuhi kamatayon na anato ang pagpili pagkayahayo oi. Eh. Imo man ang pagpili nga mamatay kang sayo. Imo na pagpili. Nga nung pobre ka, eh, sige na magagingon. Wala ko'y kuwarta. Malang wak kayo kay kuwarta. Manta, pobre. Ako di ko mag-accept na pobre ko. Yung nang yawa, hambogero si Kaslam. Oh, inong yuko ko sa una, inong ko sa mga leaders, mga pasto sa Cagayan. Kaslam, hambogero, dagag kuwarta. Sigoy kuwarta. Kaya sila good, naglakat sa nakita ako kay naglakat magkusapag to. Kaya the Bible says, the just shall live by faith, not by sight. Mayong buntag, Pastor, always nimo na mino from Imelda Julitan. Sa radyo na ako na namati, Pastor, kay kusog kaayo ang mong internet diri. Okay. No. Si Melkit Bravo ni Pastor from from Tagum. Kita gum super haya ing kabuntagon. Pastor daghang kwarta walay sakit. Amen. Walai problema mo gid na. Ingon sako mama mamakak badau sia. <laughs> a swing look at siya, yeah. pastor. Abi, <laughs> <laughs> bita, no? Di mo kita kasabot. Ha? Wala, bantay mong baba. sa sa Proverbs 18.21, Kinabuhi ka matayon anay gahom sa imong dila, dawato ni mo ang samputanan sa imong gipamulong. Na, ipaminaw imong mama, sister, no nga tuig soon sa gitagom kay abi ni magud mo manay tudlo sa yawa nato kay kung ingon ra batag dato dagak kwarta inong ta sa yawa hambugero pakakon no na mo nay isultis ko ah na sa unang panahon kay nagkagidlay pa man ko. Pero to God be the glory, tanawang akong ipamulong na siya ang tibuok pastor sa Cagayan de City. Nga to God be the glory. Ha? Yes. To God be the glory. Sila, gasalig o support. no nang ilang kinabuhi na ningka na muliwat ang membro na ningka na ningkamot munay gingon nako kung ang leader kawatan ang mga members tulisan kung ang leader jabitison ang membro insulin eh uh, mo, mo nagisulti ni Jesus igo nang tinunan may sama siyang magtutudlo no Munang tuluan ang iyang katawan, may nagisultian ko si Ginoon. Nak, do you, do you really love me? Feed my sheep? Feed my sheep? Feed my sheep? Pagkan ang ako mga karnero. Oh, Mabit ay hinungdan nga nag-open tag-advance Bible course. Gitawag ni advance Kaya mag-una mag, -una, mag mo sa ulahe. Ang naulahe mo, ang nauna na ulahe. Kung magkasabot. No kay giila na daan sila ni taning. O mo realidad. Wala na magayong ta kayayas dun kinabuhi. O ang mga tao kasabot maingon sila mo lang yawa masuko si Satanas. Na kun mo ka nga I am rich. Masuko si Satanas gamiton niya ang iyang imong mga ingon ang Bible ang gawi sa tao na siya panimay eh. Yung mga sakop ng di mo tuos pulong sa gino. No? Mugiro. Bakak man ang datu, dahil ang kwarta, datu ta. Hmm? Anak ta sa Diyos. Datu ta. Kay magabanghay o gutaing si Jesus, as anything in, in my name and I will do it. Pangayok kami bisag unsa, o kini akong pagabuhaton. Muna. Kaya kung magkasabot tayo, kung igsuon, kanawa. Sige lang kung sugid. Hayahay. Why problema? Why sakit na kagkwarta? So, nahitabog yun. Ang yawa di yun sa kahimok. Makahimok ka daw at ang yawa ni mo kanunay kang sugid no? bako'y kwarta. Ala alam mo ingog na ang kwarta ng mga kwarta. Siyempre kay naglakat baka sa nakita. Unsa ingon sa Bible? Unsa ingon diha sa pulong sa Dios ang tao kung ang taong matarong nagkinabuhi sa pagduo dili sa nakita? Mm. Wata na makak. Nagsultis sa matuod. Kay anak ta sa Dios, manunod ah? ang Dios mo itag iya sa bulawan o kwarta o niya ka'y kwarta sa pastor alang-alang mamakako manang panahon pang iskwela mo dagyan ka ng iskwela na ako din ng graduate na ay tag edad na utsinta oh magtuon ta people perish for lack of knowledge. Huwag man tamag doon. What Jesus said, man shall not live by alone ng tao, dili di, mabuhi sa tinapay lamang. Manang hinungdan nga si Jesus nagpuasa 40 days and 40 nights. Tanaw ni mga tao ang nagpuasa tag-as o gidad. Si Moses nagpuasa 40 days and 40 nights. Night dress, ah, dry pasting, walay tubig, chilaja, mogya pun forty days and nights, gabak lai like si Eliza, ah, si Eliza. Gabaklay, pangon sa mount, sa bukid, sa Diyos. Mabitaw nga, ah, sa liha nga si Jesus, may ato sa bukid, uban siyang mga apostolis, si James, si Peter, o si John. May kalit o kahayag, kung nakita nila si Elijah, o si Moses. nganong nung silang Moses man ang ipakitaan, o ipakita, o si Elijah, ha? Tungod kay eh? Parehas niya nagpuasa 40 days and 40 nights. Kita magpuasa ba pa pastor? of course. No? Siya ko ng atong ihimplo. Ingong kung si Jesus ang mutuo ka na gumagahimu sama sa kong mo. Ha? John 14, 12. Mga malang realidad. So, follow me. Ha? Jesus said, follow me. I will make you a piece of mine. ang ila pong yung iya mga apost apostolis na mag, mag, mag fasting po. fasting food. No? Tagas ug kinabuhi kini mga tao nga nag-prayer and fasting. realidad. Atong gipid ang atong real man our spirit. Dili lang kay kini atong lawas gibakaon ato sa mga material things. That's why Jesus said, man shall not live by bread alone. Muna itong kinabuhi, super hayahay. Super blessed. The one who guard his mouth, protects his life. Siya nga siyang siya baba. Nagaprotect his life. Pagka ninduta, ha? No? No? clear kayo ang pulong sa iyo, siya nga bantay sa matod pa sa Tagalog man din yung gibutang dre. Siyang naglingat ng kanyang bibig na nga ingat ng kanyang buhay. O, oh, gibantayan niyang kinabuhi. Ngunit siya'y nagbubukang maluwang ng kanyang mga labi ay magkakaroon ng kapahamakan. Hmm, kahamakan, kadaot. Muna, muna yung sa Proverbs 21 verse 23. Proverbs 21 verse 23. The one who guards his mouth and tongue keep, keeps keeps himself out of trouble. tanaw ah, tanawa, bisan kinsa nga magabantay siyang baba o sayang dila magabantay siyang kalagikan sa kasamog. Awa, makalikay kasamog, ang baba na ito nga tabian, Manay makagubot. Lagmit masumbagan kasi awa no? Hilom diha. Siya pa sugan na si kita giyawit nga dato ta. Kala mo sakto. So yawa, ang bugiro. Ako na isa ko na. Tinuloy man gira. Magandungog Pastor Kaslam, nang kanil pastor, oh, halos ang mga pastor ni minggo ang hambugiro ng puno ka kay sa huwag kwarta, Mamingo kaghayahay. So, nangutahan ko sa si Ginoo. Huwag talaga sa Gino'o. Ako nang istorya ko sa Gino'o, Lord, ngano man, Lord, nga mga kauban ako, mga pastor, mga amigo na ako, anong inu mo ko lang kamugiro? So, pag open ako sa Bible, gisultihan ko sa Gino'o nga, na, tanawa si Jesus wag kalim. Sila yung ingon sila nga, uh, ay mong kahadlok sa, sa mga tao na nagpuyo sa lano, promise ka sila mga tinapay lang alang ka na to? Ay, nangasog ko ang mga Israelites. Namunit sila ba to? Kaya simpre, binuang baya na? Na, ito kayo basahol Bible. Numbers. No, ang Bible mo itong basahon kay pulo mong guni sa Diyos. Matod pa sa Numbers 14. chapter 14 in india ha? so verse 7 eh kat lang ha namo ge samok pun lagi pun Okay, ingon sila. Dito na tayo Nagiging Only do not rebel against the Lord. And do not, don't be afraid of the people of the land. For we will devote them. Their protection has been removed from them. And the Lord is with us. Don't afraid of them. Sa King James translation na, Kaya they are bread for us. Hmm? Punta sa naka... Sila, tinapay na to. No? So, matod pa Ingon e diha sa King James Translation. Only rebel not yea against the Lord, neither Fear ye the people of the land, for they are bred for us. Tanawa. Tinabay. Their repentance is departed from them, and, and the Lord is with us. Fear him not. Ayaw God look. Suko ang mga Israelites. Galit na galit sila. Apan lamang ayaw ka mo pag pakigbatok sa ginug ayo kahadlok sa katawan ni anang yuta kay sila pan nawa pan alang kanato to tinapay ba pan bread for us ang ilang mga panalipod kuhaon gikan kanila og ang ginuo uban kanato busa ayaw sila kahadlok kay eh. verse 10 unsa lang gibuhat unay gipadayag sa ako sa Ginoo But all the congregation bid stone them tanawara, apan ang tibo katilingban ni Holga, nga labayon sila og mga bato. Oh! So, muna'y nahitabo na ako, Giba, gibato ko sa mga chismis nga si Pastor Alfred Caslam Hambugero. Pastor nga Hambugero. Tinol mana Di na ko tanan ko sa anong ginan, ng anong ingno magugambog i rolo nga tinuo man akong gisulti. Di di sila kadawat sa akong gisulti. Halos ka mga pastor sa Cagayan de Oro City. Nga karon. Ngon sa naman ang ilang pagtanaw na ako karon. Nagaingon sila tinuod di si pastor. Hmm, to God be the glory nalibot ang ilang mata. So katong mga tao nga nagbato ka na ako, ako silang pagkanoon. Ay, naga na magkukwarta. No? Nga, on na may ilang ikasulti. Silent na. Sama sa mga Israelites, namunit sila gbato. Ha? Ah, ang tibuok, katulingban, mihulga, nga labayon sila, Og, mga bato, kunya ang himaya sa Ginoo nagpakita diha sa tulda. Nga tamboanan nga sa tanang katawhan sa Israel. So mechanic ug dynamic padaya mi gawas ang himaya mi mikanaog ang himaya sa Dios. Wala sila kadayon pagbato. Mao ni. Mo mongun ni akong gitunan. Muna no, nga si Joshua Galib nakasulod sa land of promise. Si Moses gani wa kasulod. Mao man ay yeah, sun. Nya nangutana na pagkog utos sa Ginoo. Lain nga confirm canper, can, confirmation sa Bible. No? Nya yeah. Dito na po kang David. No? Ginala na po sa kansa, kinabuhin ni David. Ang iyang isuod nga si Iliab. Nung no, anong niya makadiri? Kaya gisugo man si David siyang papa sa pagdua siya isuod dito sa gubat? Ingon na yung si Iliab. Nga anong niya makadiri? Ang mga karniro dito ni mo, nga anong kisa nagbantay dito? Kabalubay kung hambugiro ka? Tanawa. Ha? pati pa igsuo ni David giingnan sa gambugero no sab manang ang pangutana nako kitubag sa Dios mi manang Dios no muna nak inong kaniya gambugero kay nahibaluman kay wala man sila kasabot wala nga daghang mga leaders mga simbahan mga pastor kasebut inta gambugero ha ah, Si David po diyang kinga na kabugiro karon na himo manghari si David. Unsa naman may iyang kasulti ni Eliab. Ha, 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 ha. karon unsa naman ilang kasultin nako nga ilan naman nakita silang physical eyes, ang akong kahimtang diri sa kagayan. To God be the glory. All the glory belong to Jesus. nang mingon ang mga pastor-pastor, may too na gilmini mo. Pwede ba nga magtudlo ka na mo? Uy, skwila mo do. I have no time to teach you. Ako iba advanced Bible course libre. So nakita na nila. Ako silang gusultian. O, oh, kamo mga pastor. Anong maproblema man mo? Ako, ako problema. Bisa gamay, bisa usaka kakuting. Bisa bisag sa katudlok, wala yung ko'y problema. Tungwag kayo nakaila ko sa akong amahan, nga mo'y tagiyas sa tanang butang. O, oh, kung mag-iskot tawhanon, ako silang isultian. Sa tawhanon, pilay abang sa building. 100,000. Naasira, daghang pastor. Ngunya, ang kurinte na ko, 51, 51,000 51, ang kurinte. Ngunya, akong sakyan ang tulog kabuok. Ha? Yes, yung talag, 70,000. Oh, pila na. Nabagoy, uh, bayan na Uh, RP index key tili radio nag nagbayad bag og 14,000. Na wala bot sa kakan, wala bot sa kakan. Sa kakan kaon ba? Oh, pila naman ang akong bayro noon. Dili ako gabayad akong papa. My father in heaven, siya ang nag-supply kanako ng madagayaon. Ang akong papa, inyong papa, No, oh, dala ko bang mga pastor kasi like support sa Amerikano. Di gina mo prosper. Bangkap si Ang gusto sa Dios, trust in the Lord with all your heart. Lean not your own understanding. Ako ang nakakuha. Hayay akong kinabuhi. Kina Wa si nakatingog. Ha? Hmm. Dapis pa kung sakyanan. Oh. Ha? Purus brand new. Dili si See? Si. Well, Wala sila katingog. Sabi tapos ano? Takog yung kapag to. Naliwat lang ko ni Jesus. Ha? Muna man ang tinuod. Pero lang, dili ako gabayad. No. I cannot afford to to pay my Bill? only my father? Because my father said, huh? If you abide in me and my words, John 15.7, kanawa gani, John 15.7, palihug ko na. Kung sa diya sa John 15.7, if you abide in me, And my words abide in you. Ye, you shall ask what you will. Mga pangayo kamu bisag unsa sumala sa inyong gusto and it shall be done unto and it shall be done unto you hallelujah Muna, abi ni mo kita nga hayahay suko niya yawa gamiton niya ang yawa ang imurang igsuon ang imurang mama imong pamilya nga walay pagtuo ing nung kagambugero nga karon unsa na may kasulti ha gani una sila di sa kagayan Sintro ako to apakus buggo gapamaligya pa ko dito pa ko sperto nang nagkonduktor pa ko sa jeep para mabuhi ano na kung doktor ko Unsa'y katuyuan nako? kay gusto kumu palit og amplifier, kay gusto ko magwali sa perto matagbuntag, Kalabuntag buntag nagwali ko dito iksoon. Kaya moomon ni kalipay? To preach the good news, no? Season out of season, preach the good news. What is the good news? Ang maayong balita, humanatagiluwas. Ang maayong balita, gipadato na taniya. Ang maayong balita na himong kabu si Kristo aron kita madato ang may balita nga pinaagi siyang labod huma na kita giayo mo na labaw na kung ako ning ako mo paliton kay mangayo man kusog papa den akong paliton ang build ang yuta nga nasa sentro mga six 6 6 6 hektar na naabagyo sa sintro sa syudad sa Cagayan. Nga no? Hingo lang mga hinti, pastor, may 5 hektars na Ay, naku, ikaw, wakakita. Ang ako ang mahal, nakakita. Nahibalong nagun ako, father. Tinang ako, anak, mga ayaw siya, di magpwede makabalibad ko kay nagsaad, gugko. Ah, ang atong amahan nga lang ito, nagsaad pangayo arumahingpit mahimpit yung kalipay. Dito sa langit din ka og bulawan. Dito sa langit din ka mangayo og helicopter. Sa langit din ka Gusto sa Dios nga mangayo ta dis kalibutan arumahingpit mahimpit atong kalipay. No? Samot na matinuod gud ang pananawon sa ilang nakita namo nga ang tibuok kalibutan mahibalo nga ang Dios nga mong gilagaran dili tiaw tiaw gamhanan no i believe with all my heart kanang mga miyembro sa Word of god spirit and life sa lang laing mga nasod lang laing lugar mahimo magisilang ulo no ano nga is Bible, confession brings position. Mga napataka, sulti nga, pobre, pobre, yung ka. No? Pagkaya-haya sa itong kinabuhi. Okay, mabali naman po kayo, di, ma di naman may mapuno, di naman masulod. mana naigsoon. Gamhanan ka. Gamhanan ng Diyos. Milagroso ka nga Diyos. Mao si So, tigpangutan ako sa ginoo. So, grabe na akong lipaya. Kay, naingon ang iyang igsuon ni David nga si Iliab. Oh, ano niya maga? Naibalubak ba kung hambugiro ka? Abi ni mo ni mga tao nga dunay pagtuing nun ta sa si yawa ang yawa. Why, Satan? Angry. Ha? Because Satan knows nga kung atong isugid atong mang mabatunan. Nahibalo yawa. Nga sa diyang maingon ka nga, Millionaire! Mahimog yung kang millionaire. Nauban mga pasto gawat-awat nako na nanguha ng utang og sakyanan pero embargo na Ang ako di maembargo maembargo magkadugan hantud Magkadaghan ang sakyanan Nyon sa butan ako sa among, among sakyanan para sa service sa mga membro The Word of God Spirit and Life Ministers na remarka niya, Pastor Alfred Kaslam. Yes. Tanawa. Magbaha ang mga kalad. Kaya ang tao mangita ang isang Sumala sa interview ni Sid Roth. sa Sa usaka alagad sa ginoo. Nakakuha po ito siya. Ningon siya nga 95% tanang mga kristohanon, mga leaders, pastor, masakiton. May pa siya kayo nakakuha pa. Ito may daan na may nakakuha. Sa una pa, mayroon akong anak, pila pa buok. Ang patulong dito? o gagmay pa kong anak. Gainan ko sa mga mga amigong pastor. Pastor Kaslam. Magsakit pa ta. Kay niya pa ta sunod. Ikaw kay 20 pa man ang mong edad, di pa ka magsakit. Pero mo ibo mo abot na kag 30. Ka Pastor Kaslam, do na na kay daghang bati bation So ako po, gusto na po na ako nga maabot o 30 kaya I will prove to them nga wala na ko'y sakit. Human ako, ayaw to thousand years ago. Nakalimot lang ko igsoon. Hangtod. Nahinunduman na ako. Nga dinhin ako. O dito pa ko speakas. kay mo yung number one nga major nga akong gitunan kining healing nga nung nga ang tao masakiton man. Hangtod, natutukan na ko pag-ayo nga mga apostolis walay sakit, wala mamatay sa sakit. Hello! Nang no, mga matay sila nga tag-as edad na nga upaw na lang sila pero wala mamatay sa sakit. Uy, dali ara tong tayo mo. Ampo na lang tayo son. Ikaw, gay, okay, time na to. Father God, salamat kay si mong pulong Lord. Ang imong pulong Father, labaw kabililhon kay sa pure nga bulawan. Salamat, Father God, sa imong pagpili ka Salamat sa imong pag-bless sa tanang listener from the north, south, west, east. Thank you sa imong dugo na katamon o sa imong mga warriors angel nga kural kanila. Nga bisan asa sila magtrabaho, magnegosyo, safety lang kinabuhi. Ako sang ito mo, Lord, ang ako mga ison, nga imong gigamit, Lord, that you will use them, Lord. Hangtod nga si ikaw mo balik. Salamat silang kinabuhi nga kanunay ka nagamando kanilang atos kadaogan o sa uban silang pamilya, Lord, nga mahimo silang ulo sa dapit nga ilang gipuyan o sa ilang gitrabahuan. Salamat sa fever nga imong ihatag kanila. O salamat, Father, nga sa dili pa mabalik si Lord Jesus, salamat sa billion, billion, billion souls nga imong ipadala sa world of God, Spirit and Life, Pastor Alfred Kaslam. We will teach them, we will train them, we will make them your disciples. O salamat, Father, ng kagawa. Buntagon! Nga nagdawat na po kami sa bulawan o kwarta. Salamat. All the glory belong to you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. And God bless you.